Huy, ayaw nyo ilabay yung basura bisan asa. Angay tapuko na. Kamo no, bad influence jud mo. Pasaway jud mo kaayo ba? Mugor ni ang subano na to, perting mo gawa kay bisan asa nyo ilabay yung basura. Angay hipuson ang mga basura human ninyo kaon. Inyong hipuson ang inyong basura. Magdalag iko ba? Digir mo manundog na ako ba? Ana. Ana. Ika ilabay bisan asa. Yung kadong, dili mo ilabay isang asa. Ilabay lagin mo sa suba. Of course, it's a prank. Angay ang basura ilabay gyud sa MR8 ilain ang malata sa dili malata. Iparehan ang uban diha. Nasakpan man.